Hello everyone. Grabe kayo ang kuan karon no. Daghan kaayong mga issue sa atong palibot karon. Unya, kuan na di ay MUP na 2020 finals tomorrow no. Mananaw niya mo kay ganindot ba kaayo kay mga banggiitan kayong atong mga contestants no. Unya, na issue atong bahin sa preliminary interview nila no nga gi-compare ang Bohol ug ang Misamis Oriental kabahin sa meaning sa word nga puhon nga Bisaya nga actually ang word mangud especially local dialects naa gyud na siya variations based on geographical point kay tradition based manggud na kasagaran ang mga words so naa gyud na siya kalahian sama ra na sa Cebu ug Bohol gud pud nga kutas ang kutas sa Bohol gigutom pero ang kutas sa Cebu wala na luya na lipong na so maura na siya so atong i-take up karon ang word nga puhon unsa man gyud ang word nga puhon pwede gina siya gamiton both to refer to soon time siya pwede sad siya gamiton nga mumin ka nga hopeful ka ba nga mahitabo siya pero kuan sad na siya pwede sad na siya gamiton nimo nga bisag dugay pa kayo dili pa mahitabo nya pwede sad mo ingon kag puhon pwede magalig puhon nga dili jud siya mahitabo mamuhon lang ka so I'll just give you an example kanang puhon first and foremost pwede gina siya nga mumin og soon para na mayon ka nga unyang hapon puhon o pwede na siya or pila ka adlaw no Lunes puhon nya pwede sad ka mo ingon nga dugay pa kaayo may tabo ka nga next year puhon o pwede sad na siya unya gusto pa gyud ka nga centuries pwede sad gyapon na mo ka nga 300 years puhon mahitabo na ng butanga o di ba pwede kay siya pwede sad siya nga mumin ka nga hopefully so maglaom ka nga mahitabo siya so mayon ka nga gusto ko nga mahimo nga lisensyado nga engineer puhon maloing Ginoo so hopeful ka nga mahimo kang engineer o sakto gyapon di ba nya pwede sad nga imposible nga butang pero mamuhon ka muana ka nga so mao na siya imposible nga puhon moingana ka nga mahimo unta kung gamhanan puhon mahimo kung Superman puhon o di man siya mahitabo kay di man ka pwede ma-Superman in real life so mauna siya unya ang nakabati nga usa ka context or expression sa puhon kay kanang mauni siya mayana kasi mga amigo nga manuroy ta manglaag ta mga tutag beach puhon pero wa gyud siya nahitabo kay ngano man ang pagmini mo sa puhon drawing dili siya mahitabo kay nagdako lang ang imong nahuna mauna siya bye